Ining mga gutlua, nagpadayo na ang counting sa mga balota. Sa kinatibuk-an, Frank, matud sa kapulisan nga nagmalinawon ang piniliay sa barangay bisan sa taliwa sa mga ginagmay nga nasinating problema sa mga botante. Dili na bag-o ang sistema sa piniliay din sa Pilipinas. Apanuwa pagyapon mawagtang ang mga isinang vote buying, mga nawagtang angan o uban pa. Kining tanan, nabantayan sa News 5. Napuno sa mga tao ang mga tunghaan karong adlaw alang sa barangay elections. Daw piyesta ang palibot tungod sa mga campaign posters nga gipanghimong banderita sa kadalanan. Dugay nang gipahimangno ang COMELEC na ang campaign period mula nga gikan Oktubre 18 hangtod Oktubre 25. But pasabot niini atong Sabado mao'y 12 na adlaw sa pagpangampanya ug gidili na ang bisan unsang matang sa campaign activities tungkol kagahapong adlaw hangtod karong election day. Apan daghan kayo ang nilapas ning maong lagda ug gani sa mataganghaan sa mga tunghaan karon kining mga tawo nga nag-apod-apod og mga sample ballots mao'y sugat sa mga botante. Human sa ilang pagdawat sa kwarta, butangan sa bugtinta ang ilang tudlo, sama sa gigamit sa COMELEC nga indelible ink, timailhan nga nakabotar na sila. Usa sa mga nabiktima, kining batan-ong butante sa dakbayan sa Talisay, nga bidawat og usa ka 12 pesos kagabi. Alam mo, tanga ba yung gamot nila? Alipal to nila, oy, tupalit mo dahan. Ang maong mga dinakpan mao silang Alden Batolaba nga taga Sitio Kagudoy, Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, uban niya magsuong Jomar ug Jobilito Briques nga lumad nga taga Barangay Liki sa lungsod sa Sugod. Giingong samtang nagroving ang kapulisan, nakita nilang nag-inom daplin sa danang tulo. Nagbalampuson ang pagpanghigayon ug accessible polling place kung APP sa SM City Cebu alang sa mga senior citizens ug persons with disabilities kung PWDs karong adlaw. Nasayran nga sa tibuok nasud, ang SM City Cebu mao'y usa sa upat ka mga lugar nga gipilian aron himuong venue sa APP. Sa pagbukas sa botasyon sa Banban Elementary School sa siyudad sa Bugo, naatlan sa News 5 ang nidagan nga pagkakapitan sa mong barangay nga si Joel Sumabong. Nahimo siyang kontrobersyal, human pa sa nginli nga leader sa usa ka armadong grupo nga naglihok sa amihanang bahin sa Sugbo. Kaya kung leader pa ko sa usa ka kuan, dapat inta na ako terming mga kauban nga unsay na no. Kuan na naman kanang bunga lang na siya sa mga hugang hunahuna. Sa lungsod sa Compostela, kining gitumbang nga punuan sa lubi gibabag sa mga mulupyo aron pagbabag sa mga armado nga tawo nga matud pa sakay sa sakyanan sa mayor. So pero kanang ilang akusasyon nga nay armado unya pagkatao dili lang sa tumo ingon nga kanang naatumutumo or kanang tinuod ba. Doon ay gikatahong nasigbatan nga mga armadong tao nga giingong pulis nga wa mag-uniforme kinsa nagbantay sa kapitan sa South Poblacion, Dakbayan sa Naga. Nakadawat sa mga taho si Naga City Mayor Val Chong ug mato niya nganong ang maong barangay lang ang gibutangan og pulis. Giangkon hinuon sa kapitan nga doon na siya gihangyong pulis gikan sa Cebu Provincial Police Office aron adunay mo back-up nila tungod sa kahadlok nga adunay mo tumaw nga kagubot. Sa barangay Minulos sa lungsod sa Barili, nasakpan ang milansar sa pagkakapitan nga si Nimencio Limbaga nga nanunul og 10 ballots nga dunay kwarta. Duha ka residente ang mitumaw ug mipatuod niini. Bisan ang mga pinrisog dunay katungod sa pagboto. Mao kining among naabdan sa Naga City Central School kaganiha. Bisan limitado og hugot ang seguridad palibot nila, dakong matud pa nilang garbo ang makabotar kauban ang magawas nun. Malinaong napahigayon karong adlaw ang special barangay elections sa lalawigan sa Bohol. Bisan og nangaguba ang mga tunghaan, nahimong polling precincts ang mga makeshift nga classroom. Gianto sa mga barangay election sellers ug mga botante, Frank, ang kainit ilawom sa tulda, gani ang uban niini duna pay buslot. May gani nga maayo ra ang dagan sa panahon karong adlaw. Gidali ang pagpahigayon sa piniliay sa Bohol kay hangtod karon wa pay kuryente sa maong dapit. We're not able to comply with the minimum requirement of 220 personnel per polling center because we don't have enough 20 personnel to comply with that minimum requirement. Because of the disaster that happened in Bohol. We are very unlucky that we wanted to finish everything last October 28. And we were then, this was aggravated by the fact. Untop alas 7 kaganihang buntag, giadlihan ang mga polling precinct sa tibok lalawigan sa Bohol alang sa special barangay elections nga gipahigayon karong adlaw.
Bisan og dunay gamay nga mga guba ang classroom sa Tagbilaran City, sa sud gihapon gipabutar ang mga botante. Apan lahi ang kahimtang dinhi sa lungsod sa Luon. Kay kining tent mao'y nagsilbing polling precinct sa barangay Basdako. Gawas nga mubo ang tent, dunapay mga buslot ang trapal. Baka humuwan, ma'am, kay mura og mao na yung tagabulan ni kay siyempre tent ragon ngayon niya basig mabasa ni natong mga kuan dire. Sabi na kung dili ligon, ay nabawasan gamay kay guba man ang kuan. Toldara man ni. Matag tunghaan sa tibok probinsya sa Bohol, dunay gibutang nga tagduha ka pulis nga gikan sa Bohol Provincial Police Office, Cebu City Police Office ug Police Regional Office 7. Ingon ini kangit-ngit ang pila ka mga lungsod sa lalawigan sa Bohol pag-abot sa alas 6 ang takna sa kagabhion. Wa makasugakod ang supply sa ilang kuryente ato sa special barangay elections kagahapon. Bisan pa man niini, padayon gihapon ang mga Board of Election tellers sa paghihap sa mga balota nga nilanat og 5 ngadto sa 6 ka oras. Samtang ang canvassing sa mga balota niabot og hangtod alas 3 sa kadlawon. Pagkabuntag, nangabot na sa Bohol Provincial Police Office ang mga gi-augment na pulis gikan sa Cebu aron i-account kung kompleto pa ba sila.